Si Jesus nagsigig buhat og maayo na alang sa tibuok katawhan. Ang mga leaders pod sa mga Parisiyo, sa mga Hudiyo ug ang mga pangulong pari nagsigi sa pangitag paagi nga dakpon ug patyon siya. Ang ayan bang patyon si Jesus o dili? Kusga? Si former President Duterte ang ayan sa nga dakpon o prisohon o dili? Ay lamog tingog diya kay maisyu ta. Naamang yun ang mga inana, no? Karon gubot kay nga atong politika na ay gipang dakop, na ay gipang priso, na ay gipang impeach, ginamit ang Kongreso, ginamit ang Senado, ginamit ang DOJ, kapulisan, military, pulos ni sila mga gamhanan, pulos ni sila nagdawat og sweldo gikan sa katawhan. Nga matod pagani sa mga komentaryo gikan sa presidente, apil na ni mga kapulisan hangtod gyud sa barangay official, pulos ni sila empleyado sa mga tao nga Filipinos. Tuo mo dili? Og talagsaon ni sila nga pagka-empleyado kay ini ka-employed na nila, sila may mo control sa ilang employer. Mauna sila yung mga leaders nga mga yawanon. Imbis nga maminaw ka sa imong leader o sa imong employer, sila mao'y mo control. O ang resulta, nagkagubot. Wa na mahimuot ang employer. Ang mga tao nagkagubot na. Mausa na inahitabo sa panahon ni Jesus. Ang mga pari, ang mga iskriba, mga parisiyo, mga leaders, naghatag og kabugat ngadto sa mga tao. Nagpangita ang mga tao sa tinuod nga leader, manluluwas. Mo nang misaa diri sa unang pagbasa ang Ginoo pinaagi ni propeta Ezekiel, magpadako ninyo og pangulo nga mo'y mutigom ninyong tanan. Mahimo na lang mong usa ka gingharian, usa ka hari ang magdaan ninyo. Og ang katumanan ani mao si Jesus. Yaon sa may kinaiya sa tinuod nga hari, tinuod nga makatigom sa katawhan, kanang leader nga andam muantos, andam magpakamatay para sa katawhan. Lingiyay mong tupad ing na pwede ka anang maong buhat, na pwede ka. Ang Ginoo nangita na, nangita siya mga tao nga kamaobang mo translate sa gugmas Ginoo ngadto sa katawhan, dili magpakaginoo ngadto sa katawhan. Naghitabo na dinhi sa ato, bisan dinhi sa simbahan, kaming mga pari ngadto na gyud sa Santo Papa, gi-challenge mi ana kanunay hinumdumi nga ang nag-order or nag-suggest pag papatay ni Kristo mao si Caiphas, ang pangulong pari sa ato narong Katoliko, mura siya Santo Papa or tawgo na tog obispo. Can you imagine ang Santo Papa mo order nga ipapatay si Kristo? Na nagluya man na inyong naong. Ka-imagine mo ana? Dili no? Mao nang nganong nahitabo mo na tungod kay di man sila gustong mag-antos o magpakamatay para sa mga tao, mupatay sila. Mao sa nato mga politicians, di sila andam nga mo antos o mo alagad sa katawhan,
gusto sila nga sila maoy alagaran. Amo na mupatay gyud. Kay do naman sa ipipila ka mga politicians maanda mo alagad og magpakamatay para sa mga tao, ilan ang kontrahon. Nganong kontrahon Manila? Kay mulahi Manila, murabag ang itom mupatay sa puti. Ngano man ang puti man maoy mo ansaman mupakita nga itom siya. Mo na iya ginimpat yon ang puti. Ang pangutana lang kinsa man roy puti, ang Team Duterte o Team Marcos. Kinsa tong gustong mupatay sa other side mo ginay itom, kay kanang puti di man na siya mupatay, ang itom man mo mupatay, di ba? Ang magmapatay na nimong itom ang puti nga. Puti stands for goodness man na. Ang itom darkness, evil. Muna kung kita sa ipapilion karong panahos eleksyon na magitay kahigayunan nga mopili, pilion gid nato kadtong naa sa puti. Katubang anda mo antos, anda magpakamatay para sa katawhan nga Pilipinos. Dili itong magsigilag pahimos unya tuyok-tuyokon ang balaod aron lang gyud makalusot ang ilang mga dili kayo maayo nga mga binuhatan, aron pagtabon silang binuhatan. Maminaw ta sa social media, gubot kay sila paminawon. They talk the same law, nag-quote sila the same law, lain-lain sila interpretasyon. Mura bag kapoy paminawon, kaawa na masaginang balaod pader kay lain-lain maginag interpretasyon bitaw sad noon. Pero usahay sagod bisan tinuod ita mga lawyers sa civil law, makakita naman gud ta nga ila naman lang gid ning gamit-gamit aron lang gid pagsuporta nila. Pero ang kamatuoran unta kini man gid unta. Ang kamatuoran ba mao gid na niya ilipat-lipat. Pareha nang naaroy na contempt sa Senate hearing nila ni Senador Aimee, Senador Bato, Cayetano. Yan na sila i-contempt kay ilalaging nakita nga mamakak yun, mamakak. Pag abot dito sa Senate President, gibuhian. Ora ginana ba? Karon mura na sila, mura maniglain ani, mura magwa may magkasinabot dire. Nga ang Senate President nga wa mo tambong sa hearing ani abot og mga 5 hours, gibuhian niya ang kadtong gi-contempt, wa gani mananghid sa committee nga nag-contempt. Makaingon tang arang-arang pa sa dinoong kongreso kay nag-contempt sa committee, sa Quadcom, sa Tricom, diretso man dayong implement. Pero dito sa Senate lahisad, buhian usa. Pero istorya sila the same nga balaod, the same ang ilang gibasihan. Ay mo ingon, di mi mo cooperate sa ICC, pero mo cooperate mis Interpol. Kunya ang ICC adto di ay mo hangyo sa Interpol indirectly mao ra gyapon cooperate. Why kuan murabag kita nga mga dias ubos limot-limoton lang, mao ni ang paagis pagpatay sa kamatuoran. Kanang ato mga expert sa balaod nga nasudlan na og mga yawanong tumong ang ilan ng kaugalingon, ang ilang gialagaran, dili na ang nasod, dili na ang katawhan. Kusog kay na sila mo twist sa mga meaning sa balaod to conform to their evil doings. Muna kita sa taong mga diya sa katawhan, kita'y gaswildo nila, sige tagpabayro na ng buhis para makaswildo nila. Ato sa tingaling tagaan o higayon ang atong nasod nga makaginhawa. Mupili na tanian ng mga taong tinuod nga nagpakita og Diyos nung pag-alagad. Anda mo antos, anda magpakamatay para sa atong nasod. Muna tanaw-tanaw na to. Kaysa ako nang gikaingon, karong umaabot midterm election, Team Marcos o Team Duterte raman gano'n ang ni-stand out nga murag ligon. Kanang tanan nga nangasakop diha, puparihan na sila mga prinsipyo. So kung kinsay ato din hinatanaw nga murag
makatabang sa atong nasod nga andam o alagad, kanay ato silang butaran. Dinhisad sa atong kinabuhi nga Kristohanon, sama sa atong gisulti diri sa titubag nato sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Kung sundo na nato ang gustos Ginoo, iyatang bantayan. Kinsa man ang atong kaaway, ang yawa. Ang yawa, way giila. Nya once musud na ng yawa sa atong kinabuhi, kay dili mabantayan sa Ginoo, kay nipalayo na tas Ginoo, mao nang magkagubot dayon ang atong katilingban. Kay mao ra gini bisyos yawa, gubuton ta. Ginamit ang atong mga intellectual capacity, unya ginamit ang mga gahom, ginamit ang kwarta. Muna dinhi sa atong parokya, sige ko ninyo og imbitar aning pamalit aning slots. Nga naman, aron bitaw mo naog ang atong panghuna-huna, mutanaw na ta dili sa atong kaugalingon kundili sa parokya. Lingiyay mong tupad. Ingnaon sa maroy imong buhatos imong kwarta, tigom o palit og slot. Ingna ka no? Ingnaon sa maroy imong hunahuna ba sa imong kwarta, tigom ka o palit. Maingon kay ka tigom, basin og nasudla na ka. Maingon ka palit, kana para na nas kayuhan sa tanan. Kaya magantos tani pa dir, mauna na makahiusa na nato. So salamat sa namalit, i-highlight lang nako dinhi ang atong immediate kay karong panginahanglan. Ngayon tag mahurot na ni kaning atong GHDP, God's Healing and Deliverance Powers, para ni sa atong Holy Week nga magsugod na ugma. Unya ang ato sang pista nga mosumpay dayon human sa Easter Sunday. Ang atong halin niabot nag 22,524, na apay 47,476 na available, tag 100 pesos per slot. Og mamalit lang kitang tanan ani tag 100, murag mahurot ra gid ni on or before May 3. Nya kaning naani 12 slot challenge nga tag 1,200, 718 na ang atong nadawat. Pakpakan nato ang namalit ani. Salamat kayo. Nya og mahurot na ni tanang slots kaning SBF DAG o kaning ito sang atong HPMM. Hopefully karong month of May mahurot na ni tanan, pahuway o sa tag slot, kay posibleng mabalhi naman ko ani. So basig din na hinoon mahuman ang slot mo nang hunong sa tag project niya, huwat sa tao kung sa resulta sa assignment. Sunod man ko ning kuan man ko ni month of June, mahibawa naman pahuway sa tano aron makaginhawa mo, pero hutdon sa ninato karong May. Okay ra mo? Okay ra? Bantay dili ha. Kung atong tan-awon sa unang pagbasa, si Jeremias gidumtan sa mga leaders sa ilang community atong panahon na. Murabag gikontrahan siya sa kadaghanan sa mga leaders, pero pinangga siya sa mga tao. Pag-abot sad ni Jesus, mao gyapon gikontrahan siya sa mga leaders, unya pinangga siya sa mga tao. Si Moises
panahon ni Moises, gikontrahan po siya sa mga leaders, pero gisunod siya sa mga ordinaryong tao. Bisan gani si Hari David, gikontrahan po to siya sa hari or mga leaders niadtong iyang panahon, pero nahimo gid siyang manluluwas sa Israel. Usa sa atong makuha ani mga igsoon, kanabitang gusto ganitang mahimong manluluwas sa atong katauhan, mahimo gitang bati sa mata sa mga leaders. Giligay mong tupad ing na okay ra nimo kontrahan ka ing na okay ra. Unya pinangga gani ka sa mga leaders sa katauhan, dili ka manluluwas. Kay kinsa may nakahatag o kadautan sa katilingban ang mga leaders nga dautan. Mao bitaw nga ang Ginoo muhatag og manluluwas kay ang mga leaders dautan na. Sa inyo rong tan-aw sa atong nasod, ang atong mga leaders buutan o dautan. Tan-aw ninyo sa Pilipinas karon, luwasonon o mauswagon. Tubag ra ba dayon? Sa ato pa, kung luwasonon ang Pilipinas karon, dili mauswagon, ang tinuod na manluluwas sa kahimtang ron sa atong nasod, kontrahan gina sa mga leaders nga naglingkod sa atong nasod karon. Niya, kung gusto tag kaluwasan kitang mga ordinaryong tao, kinsa tong gikontrahan sa mga leaders nga naglingkod ron sa atong panggobyerno, mautoy atong ituboy aron maluwas ta. Kay kung anhita mo sunod aning nagkontra sa mga tao nga murag gidpadas Ginoo para maluwas ta, na masamo tag kaluwasonon, di ba? Muna si Jesus gituboy sa mga tao, gisunod sa mga tao, pero nalansang yun sa krus. Ikaduhang punto, ang tinuod na manluluwas sa kahimtang nga bati sa katawhan, andam muantos ug magpakamatay. Dili siya muhunong pagsulti unsay maayo, unsay kabubuton sa Ginoo, bisan pag kontrahon siya. Di siya muhunong pagbuhat. Muna si Jeremias, niingon siya, mupadayon ko, ang Ginoo maoy mudapig nako. Kamong tanan kontra mo nako, pero ang Ginoo mo'y mudapig nako. Si Jesus mao gihapon, ingon siya, tan-awa ninyo akong mga buhat. Kung di mo mutuon ako, tuuhi ang akong mga buhat. Ang tinuod nga manluluwas, dili mamugos nga ang iyang pagkatao daygon, pero ang iyang ipakita ang mga buhat nga maayo, mga buhat nga mapuslanon sa kaayuhan sa katilingban. Muna atong suwayag tan-aw sa mga nagpapili karon nga mga senador, congressman ug uban pang mga posisyon sa umaabot nga midterm election. Kinsa Manila ang andam magbuhat og maayo bisan pag kontrahon sa daghang mga leaders sa katilingban, bisan pagsawayon. Kinsa Manila ang nagbuhat o mga buhat nga mapuslanon sa katilingban,
maunay atong butaran. Pero kadtong maayo las tabi niya, dili gustong magantos, maunang mo uban-uban ra sa unsay sug sa katilingban, di na nato butaran kay di na makaluwas, maanod ra na sa mga tentasyon, maanod ra na sa bulog sa dautan nga mga tumong-tumong. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, unsa to? Unsa to tubag nato sa Salmo? Ang Ginoo nahinom, unsa to? Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Mao ni siya ang baruganan sa tinuod nga muluwas o katilingban. Di siya musangpit sa mga leaders, kay lagi ang mga leaders sa katilingban nga nahugno, mao man na sila'y mga buangon. Ayaw nang sangpit diha, adto ta mo sangpit sa Ginoo. Nya ang Ginoo maunay mo tudlo nato, gilingay mong tupad. Ingna kun wa kay kwarta, kinsay imong duolon. Nakno, kun wa kay kwarta, kinsay imong duolon. Ana, o kita ra ba adto ra ba ta mo sangpit dayon sa nagdag 5-6, nagdaog ka ng pautang na matiwas ka, nagani uban way kwarta, adto mamasin sa sugal, adto sa scatter, adto sa swertres, sa loto, adto mamasin. Ayaw adto tas Ginoo. Ang ato sang mga politicians nga mga kamaong musangpit sa Ginoo, mao nay atong butaran. Pero kana mga politicians nga naa sila'y gitawag og pagka mura sila Ginoo, magpaka-Ginoo, murag sila na gyud mo ituburan sa kunuhay grasya. Di lang na nato butaran kay nagpaka-Ginoo na kana yung musalig sa Ginoo. Nya makita man na silang buhat, unang magkagubot gyud ang atong nasod, basta kining mga tao nga dili bitaw muantos, kung dili magpahimo sinuon sa atong bahandi, magubot gyud ta. Muna karon kubot intawon kay ta, siging hearing. Ambot asa ni padong ang mga hearing karon, mupadong bagyod kani sa kalambuan. Sige ra ba tag gasto ani, sige tag gasto minilyon atong gasto aning ilang hearing hangtod musangko sa impeachment, musangko sa mga papriso, musangko sa mga contempt. Asa jud ka padong mo nang iampo na nato, nasakitan na kaayo ang atong katawhan karon. Ni-increase na sad ang atong piso, ni-decrease ang values atong piso, ni saka na sad ang values dollar. Dako kay nag-impact sa atong ekonomiya. O nang napaypalitonon, saka na sad, asa jud ka ni padong. Pero bisan pag musaka ang palitonon, bisan mapagaw inyong pare, ala, padayon ang yapon mo palit og slot. No, padayon lang kita aning atong pagtinabangay, lingiyay mong tupad. Ingna sa kalisod nato karon mo palit pagag slot. Ingna ba ay gamay na ra bala. So nangapagaw na lang kung baligyag slot ani. Basin pag maluoy mo pader ato lang ni hotdog palit ang slot kay paggaw na ra ba yung taon is pader. Sige ato nang tanawon og daghan bang palit ninyo ugma,
ug mapatingali ko maka-update ninyo karon, wala ko sa karon kay o pataka report.